Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Lunes, pitsa 18 sa bulan sa Setyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya na kita sa ikakauhaag upat nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas. Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 10. Human sa Jesus makasulti nining tanan, ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga gimahal niya pag-ayo ug masakiton og himatyon ang maong sulugoon. Sa pagdungog sa opisyal mahitungod kang Jesus, nagsugo siyang mga kadagkuan sa mga Hudeo sa paghangyo kaniya nga muadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Jesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, "Ining tawhana angay gayod nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinaguga alang kanato." Usa mikuyog sa Jesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Jesus ug pag-ingon, "Sir, ayaw na lang paghago kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ni giisip ko ang akong kaugalingon nga takos mo duol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ako usab ubos sa gahom sa labong mga opisyal ug duna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Unsuguon ko ang usa ko ka sundalo sa pag-adto dito, muadto siya ug kunsuguon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muadto siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya." Nahibulong sa Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya miatubang siya ug miingon sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Wala pa gyud ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel." Namalik sa balay sa opisyal ang mga sinugo ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, kumusta? Gikapoy na ka? Padayon lang sa pagtikang paabante sa imo nga mga lakang sa dalan nga naay Dios sa atong kinabuhi. Mamahimong gikapoy na ka tungod sa daghang problema nga imo karong gihambin ug feeling nimo ikaw ra usan nag-inusara. Wala kay kastorya, kasumbungan nga makapaluag-luag sa gibating kahuot sa imong dughan. Igsuon ko ni Kristo, ayaw bayag buhi sa kutay sa pisi nga nagsumpay sa atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Hatagi og panahon ang imong kaugalingon sa pagpahulay, paghinulsol ug pagampo sa Dios. Dasiga ang imong kaugalingon nga mubangon sa imong pagkadagma ug hinumdumi kini nga ang Dios dili ka maong mupasagad kung kita kaniya andam lang moalagad. Ug ang Dios mingon, ibubo ang tanan nimong paningkamot sa kinasingkasing nga paagi sa akong atubangan. Ug ayuhon ko ikaw, ug hatagan ko ikaw sa tinud-anay kalipay ug kinabuhing puno sa kalinaw. Amen.